Jo, naalagi lain nga earring. Itom brown ug puti nga earring. Asan nini mo nakitan so? Mikaon ang brown nga earring ug kanon. Kanang paspas na mukaon na itom brown ug puti nga earring. Gibutang na diha. Asa itong pangan Be, maghuna-una pa ko. Be, kanang nasa Super Mario. Be, unsa ka? Si Lucky to. Jo, Lucky to na lang pangan ana. Kauna brown nga earring ka. Na ang brown nga earring na pod mukaon og bukog. Biker mas. Ito nga earring kauna. Sige, kauna. Ang todo mukaon na. Mukaon na, mukaon. Bukog ra. Bukog ra gikaon. Luigi Junior. Luigi Junior kaon na. Kaon na. Bowser Junior. Si Luigi Junior laag-laag. Anay nagbihid naman ang brown nga earring kay humana na kahaon. Ang itom nga earring na po mo kaon unta. Sige lang magmiyaw, miyaw, miyaw. Biker mice from Mars. Modo, Trotol, Vini, Carbongkol, Lemburger, Grace Pit, si Bowser Jr. wa mukaon nagtapad ni Mickey Mouse, meow. Na mudool na si Lucky to, mudool si Bowser Jr. Sige meow, meow. Mudool na si Lucky to, meow. Lucky to, bukog ragi kaon. Nagpoyo ang brown nga earring kay bosog na bosog na ang brown nga earring. Yes. Bowser Jr. kaon na itom nga earring kay tilap-tilap ra kaon og kanon. Brown nga earring nagpuyo ra. Itom brown ug puti nga earring. Brown, itom ug puti nga earring nga si Lucky to. Oh. Si Bowser Jr. Ito ug puti nga earring. Si Lucky to brown, itom ug puti nga earring. Si Mickey brown nga earring. Si Luigi Jr. Ito nga earring. Thanks for
What scene?